Praise God. Wait. Nag-message na ko labo. Hello, Pastor. Okay ra ba nimo if usa ka sa speaker namo inig youth camp sa Camp Caris, June 24, 27. Ambot, Jeffrey Duran. Taga-Pitubo. Tanaw na ko ba sining si Pita ning igo eh. Wala na. Hey, good morning everyone. Naon sa diay nag-message na ko akong gi-replyan. Himuon daw ko nilang speaker sa youth camp ba usa. Akong gi-replyan, Exxon, kumusta? Mapungaon kapuntagon. Praise God, hallelujah. Mayong udto, Pastor, naka-appeal yun ko sa live. Praise God. God bless you, sister. Kinsa to? Bernadette Kochangko Tapik. Good morning, Pastor James. Oy, agaw lang ko itawag ni mo, brother, kay dumanon mga ug si tanan dihang dapita. God bless and amen. God bless. God bless, gaw. So, ako sa ning i-share mga igsoon, no? Ako sa ning replyan kay dahil nag-message na ko nga himuon daw ko nilang speaker sa kuan youth camp this coming June. So ako sang replyan sa ning igsoon, importante sa ni nangayo sa akong full name. Nalingaw ko reply mga igsoon ning mga bashers na to. Ako nabantayan, the more ko nag-reply, the more may daghang followers noon. No, so salamat sa Ginoo mga igsoon. Birahon ta nila pero nag-abante ta uban sa grasya sa Ginoo. Ato pang Ginoo man itong motibo, no? Ang importante nga daghang mga naas kadautan bitaw nga ning duol sa dailan sa Ginoo. Kay nahimo tang instrumento. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. So ako sa ning i-share di ay nakalimot ko eh. I-share sa nako atong live igsoon sa akong personal account nga James M. Dumanon. Mao gina ako ang kuan. Pay Czech Republic murgo pa ko ni. Lord James Talingting. Aunan na di ay. Long live Pastor watching from Czech Republic. Brad, long live sad kayo mga OFW na mo sa akong personal prayer. I-check sana ako ang Czech Republic mo rin na. Try lang na ako kay i-pray mo ako ni Brad. Mga kanasuran ba? Wait sa mga igsoon. While waiting, anana. Pwede na mo diya mag-start o type at followers at highlights at everyone. Pwede na sad mo mag-mention yung mga higala, igsoon.
here in the comment section. Okay? Ako sa share mga igsona. Manglakaw na po me. Unya-unya, madto ko sa prisuhan kay muwali ko sa prisuhan kay yesterday mga igsona ay nag-message na ko nga na priso ba. Nanghuwam ra pud siya og gialaw sila atong tayma kay nanghuwam siya og cellphone. Nag-message ra siya nako ingon siya nga, "Bay, pwede ba ka mo balik diri kay gimingnaw na mi sa wali nimo nya." Ingon siya nga ang ako ang mga kakosa diri ganahan maminaw nimo. So, ang iyang giingon is makabisita ko tomorrow, Tuesday, pero akong giingnan nga sige unya. Nakauna-una ako nga mas nindot karon ako adto no. So later adto na ko igsoon after ani siguro adto ko. Police station na siya pero daghan siya nga priso igsoon no. Shout out from Katipunan Alicia, I've been there. Kikay Onergilio Sayrak. Siguro kaila siro kana ko no. Nakawali ko diya Katipunan Alicia Bohol. Katong naay anniversary sa Acro. Gi-speaker ko nila. Kunya aside from that, napoy simbahan diya nga nakasulod ko usa ko nga na-invite sad ko. Thank you sister. So mag-share sa ko ikson. Pasensya na og dili ko ninyo maka-accept sa nag-friend request nako sa kuang personal account nga James M. Dumanon tungod kay naabot na sa limit no. So igo na lang dyan mo maka-follow. So again, ako sa ni-share ikson. Shout out 114 viewers and counting. This time 116 na po. Okay, so again ako sa share zone. Ang sharing zone.
Pinaagi sa imo mga lupod uban sa pagtuo tawatong ko ang kaayuhan. Praise God. Sukat ang sa sinugdanan. Okay, 138 viewers. So, dapat ko gawin importante mga igsoon. So, shout out na ng mga OFW around the world sa different countries. Okay? Tanang mga seaman, shout out diha. Mga naka-permanent residents na. Nya, shout out sa tanang mga piniriso. Nagin mo kung dugha, no? Sagdi lang kung naamo da sulod nga silda samtang na gininhawa na amjoy paglaom sa Ginoo, no? Ako na ning balik-balik kung naay makakita ani nga piniriso dia maabot ni ninyo. Ya sad ko gikan anang gihukman ko sa kadaghanan nga wala na daw ko'y paglaom. Grabe kong adika ning agig pamaligya siya bo. Basta grabe ka badlungon salot sa katilingban majority sa mga kita na ko murag i-judge na bitaw ko nila. Pero usa ka adlaw gibag-o ko sa Ginoo. Mao na nga para sa mga inmates da shout out na ako sa mga namo sa akong prayer. And again, later moadto na sad ko sa prisuhan kay tuay nagpaabot na ko dito, nag-message na ko nga ganahan daw sila nga makadungog sa akong wali kay gimingaw sila, no. So adtuon ako sa prisuhan karon right after ani igsoon. Unya shout outs ta ng mga jail officer, mga warden, mga nasa Armed Forces of the Philippines, mga higala na to, mga security guard, shout out. And then shout out sa tanang mga brad na ko diha, long live kanunay brad, uban sa grasya sa Ginoo. Kadungog siguro mo brad nga daghan kayong nagbahas na ko kay ngano kunong iapil-apil na ko ang akro nga dili na daw unta ko mag-involve sa akro tungod kay alagan ako sa Ginoo, pero wa sila kabaw brad nga love kay mo nako namos kong prayer. Bisan inactive na ko, dili na ko makitaan nga mo join ninyo, pero na ako higayon, naagipon ko mugiya ninyo. Wala ko nawala sa pagiya ninyo, no? So kung naay mga invitation naagipon ko, pero dili lang hinon ko ingon nga mo tapok-tapok, inactive na ko kay busy na sad kay ko sa bulaton sa Ginoo, no? So mga brad na ko da long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, abantita. Ang uban mo ingon nga mura tagi hukman bitaw nga mga dautan kuno ni mga akro. Hinoon naamang gid po yung mga nagpabadlong kay ako sige magugsulod sa mga lain-laing prisuhan, mga dagkong prisuhan. Nagyo na nga priso nga mga akro pero dili tanan ay mga buutan. Mao na nga naa ako diri kay ako po'y nagiya nila sa mga sasaktong dalan nga aron mahimo silang maayong ehemplo sa kadaghanan. Amen. And then shout outs tanang mga kapulisan, Camp Osmeña, Cebu, onya Tagbilaran City sa Barak. So tanang kapulisan in different station niya. Karon mga igsoon kay kabalo man ang mga bashers na kung naapo ko sa mga pulis, sige kog wali, sige kog share sa mga kapulisan igsoon. Isip life coach nila, no. Sige kog sangyaw, sige kog share nila. Nya uban-uban ko mga pulis bisan asa igsoon. Nanapo yung mga bashers ron sa mga pulis, labi na tong naibag-o bitaw nga kaso nga nay adultery man to, nasakpan daw niya. Mao tong ako gi-appeal ko, ako silang gitubag nga kung makasagali ang usa ka pulis or duha ka pulis, ibutang ka lang. Ayaw idamay tanan. Di ba? Kay dili pwede na to i-generalize tanan, no? Daghang mga pulis nga buutan. Saksi ko, naabay ako diha, no? Nya ako sad para nako, parehar ko na og nay pastor pastor ng rape, pastor ng warta, pastor nga sige pandaot og ubang relihiyon. O di man na pangdaot, basta sige hilig og kana bitaw mga ganahan jud makiglantugi ba. Pastor nga sapay tawag na mga pastora dia. Na kunoy pastor ng amang ng abit, nay pastor nga
nakapatay daw kuno katong nain hitabo ring somewhere in Mindanao. Ilaha pud to. Dili po nato i-generalize tanan kay ako silang gingana pagtubag. Kay ilaha man gilabayag issue na pud ato mga kapulisan. Yeah. Pareha gud ilaha po na sila niya ako pareha. Pastor man sad ko pero wala man ko na involved ba na, no? Mao na nga dili na to i-generalize tanan, no? So again mga kapulisan kadungog mo diha. Namos kong prayer and then padayon lang ta abante naman ang Ginoo nya. Shout out na ko ang Campus Menya Cebu Tagbilaran City Barracks and different station here in Bohol. Shout out nya sa mga PCR. Shout out sa tanang mga PNP life coaches, okay? Mga PCR na mo diri si Ma'am Archery Abian sa Clarin. Tanang mga amigo na ko mga hepe sa kapulisan, shout out. Unahon ako ang diri ang ako ang mga classmates during my criminology days samtang nag-study pa ko pagka-pulis. Dili lang nako shout out mo, i-general lang nako shout out tanan mga higala na akong pulis pero daghan man kayo mo mawala na tay time napakoy lakaw. Ang akong i-shout out karon natong mga amigo nga happy lang nga kailan ako. Unas tanan diri sa moang Clarin Police Station si Police Captain Sir Eliasar Milumida ug ang happy na mo before diri nga isog jud kayo igsoon suod dool sa akong dughan. From Saya Skiptron in Arms nga nabalhin karon sa Kandihay Police Station, Police Captain akong brad ni Albert Sator. Pagsige man mi og message chat tawag-tawag no. Suod gud mi. Ako sang shout out akong classmate nga ganina nag-message nako. Police Captain Jasper Reyes, Hippie sa Antiquera Police Station. Police Captain Renan Romulo, Police Captain akong abay Onyot Indroliso. Ug akong brad sa Talibon Police Station, Police Captain Brad Sir Miloria. Og si Sir Major Ray Olar, happy ring Loon. Shout out na ako. Og diri po sa Kalapi, if I'm not mistaken, si Kanto, si Major Daculio, no? Ako silang gi-shout out kay naamay dito naman ko nakasinati na ko sa ilang station. And tanan no? Tanan mga kapulisan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtan-aw, maayong pagpaminaw. Okay? And as pagit shout out sa tanang mga followers, subscribers. Ay uba nag-send og star, thank you. Ako nang ayo kabalo na mo. Although gilbato ko rug maayo nila nya. Kuan ko no, ako no for the viewers only, pangwarta pero wa mo ko na wa mo ko ipakgi. Pero ang uban akong gi-replyan para makibaw sa sila sa kamatuoran. Lingaw na pud mo reply igsoon. Lingaw. So si Lord kibalos tanan nya sa akong motibo kay as what I have said, si Lord dili basta-basta mo gamit na to effectively. Sa ministry dili ta epektibo kung kwarta atong motibo, no? So akong gi-shout out tanang mga followers na to niabot na taron og 130,000 followers. Ganina pa lang 129 akong gi-post ganina tong taon nahimo ng 130. So ako nabantayan igsoon more bashers nato. Daghang mosaway nato sa tong gihimo nga makapaymaya man ta sa Ginoo. Ming anam tag kaabante og saka no. Salamat sa Ginoo ana. So wala makapugong ang mga critics, mga ning saway na to. Mabitaw sa igsoon makapangutan na bitaw tanga. If ever kung ang atong content pang Ginoo, daghang mo bash mo critics na to, no? Atong gibuhat na pag daghang ebidensya nga naay mga kriminal nga ning duol sa Ginoo. Ibasta. Pero ang kanang nagtuwa diha, naghubo igsoon naka-underwear lang, no? Ang ilang content mga wala kay makuha nga mayong pagtulunan labi na sa mga kabataan, mga bastos binuang. Wala lagi mo bash, no? Walay critics, walay mo saway nga undangan na inyong mga content, wa mo na ayo. Pero kabantay pa mo igsoon nga kung pulong sa Ginoo i-bash nila. Ilhana na igsoon. Kung ari ka sa 2 Timothy, yes, 2 Timothy, if I'm not mistaken. No. Chapter 3. Basta the word of God igsoon, if I'm not mistaken. I don't know kung unsa yung exact verse and chapter. Basta naging ko ng pulong sa Ginoo nga akong klarohon aron di ta maibas og aron di ta ibas ba. Again akong kuno nagingon diri mga igsoon. Second verse Timothy 3, okay. Sakto ko. Again ako mong balikan igsoon. Wa mag-post ta, mag-vlog ta nga atong content pang Ginoo makapadasik sa uban. Daghan mo bash na to kabantay mo, musaway. Ingnon ta pangwarta pero katong mga klaro hinon nga for income nila kanang mga uban dia nga mga vlogger nga binuang ra bitang ubang content unya wala gyud magisgot og Ginoo na uban binastos laway maghubo na sila da seductive kayo
ilang mga content, pero walay mo bash, kabantay mo, walay mo ingon nga, pangwarta raman ninyo, wala. Di ba? Pero bantayin kung naay mag-content o pangginoo katawaan. Ilhanan lang na, nga gingon sa 2 Timoteo 3 na anam-anam nagkatuman. Unsa gingon sa 2 Timoteo? Timan kini, sa katapusan mga adlaw, moabot ang malisod nga panahon, no? Malisod na. Ang mga tao maguna-una na lamang sa ilang kagalingon ug sa kwarta ang bugiro, mapaistason, masupilon sa ginikanan, mapasalamaton, nara, dili Diyos nun. Okay, na-word rin nga dili Diyos nun. Sa katapusang mga adlaw daw, ang mga tao, ang panahon magkadautan, magkalisod niya. Ang mga tao daw dili Diyos nun, no, dili ganaha Ginoo. Mao na nga makita silang nay magposo pang Ginoo ilang ibash. Bantay mo. Mao na siya igso, no? Mao na nga ako ra silang gi-ignore niya. Nay uban nga bugat na jud kayo niya na ako ikatubag replyan, gyud ako na pinasikad sa balaang kasulatan. Amen. Para sa kay mayaan sa Ginoo niya to, ako na ning balik-balik igsoon kung akong motibo kwarta, di ko gamiton sa Ginoo epektibo. Kung akong motibo para masikat, dili sad ko gamiton. Sino hibaw man si Lord sa atong motibo. In everything we do, the Lord check our motives and intention. Why we do that, why we do this. Amen. Why matago sa Ginoo. Tanawa karon og gichata na pugos ako ang amigo. Nas prisuhan nga maminaw sila sa akong wali daw karon. Mao nang moadto ko after ani. So banti ta mga igsoon. Okay. Anyway, manano, tanan shout out. This time, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Kay mag-start na ta. Nadugay ra ba ta? Okay? Let's pray. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity. Ngayon mong gihatag ka namo, gitugutan ka namo, Ginoo, nining kabuntagon, mamalandong mi simong pulong. But before that, search our hearts, Lord God. Limpyuhi, mihinlui, mihimaming takos, simoming angayan, mamati simong pulong, Ginoo. Nasayod kami nga balaan, kini kaayo. So make us worthy, Lord God, deserving as we listen to your word, as we meditate your word this morning. And tagay mi kasing-kasing mapaubsanon, willing to accept correction, open for correction, and dili lang kay open, mudawat sad, unya labaw tanan musunod sad Ginoo sa imong pulong. And also, Lord God, we pray heavenly wisdom, kaalam nga langit nun. Kay nasayod mi, Lord, dili mi basta-basta makatugad sa imong pulong, makasabot sa imong pulong gamit sa kaalam nga kalibutanon. So Lord God, this time we're praying for heavenly wisdom and peace of mind. Ikaw lamang ang gipataas karon Ginoo, wala mi giligsan nga relihiyon, wala mi gipataas nga relihiyon, wala mi gipataas nga pastor, pundok, simbahan. It's all about Jesus Christ. Lord, I pray to all of the viewers right now around the world. Kutob sa makita, makadungog, asam ni maabot ang live Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani unya Ginoo. Lord, ipabati imong gahom. Ipabati imong presensya, ipabati imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Sa among pagahimoon karon. Ang nabiling panahon Ginoo among ipatugyan kanimo. Again, ikaw lamang among ipataas karon. Pasidunggan himayaon. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. So this time we have 200 plus viewers. Again, shout out 130,000 plus. No? Sakto ba ko? Yes. Followers of Mabungahong Kristohanon. Unya, thank you kay igsoon nga inyong gi-invite inyong friends to follow our page. This time we have 242 viewers. Hallelujah. Praise God. Let's proceed. Okay? Anyway, before pag tayo magpadayon, I almost forgot. Kuanigsoon. This coming May 12, I will be at Buena Vista, Bohol. And naami night na, gabi. Again, I will be at Buena Vista, Bohol. May 12 sa gabi. Ana nga last night speaker ko nila sa Crusade and Concert. Okay? Ang venue is Buena Vista Cultural Center. Kita tayo soon. Together with the band, ang name ana is Simbang Bisaya from Dumaguete. Yan na po yung mga laing banda igsoon. Okay? Mga taga Bohol, watch out for me. Bisan pa, labi na katong mga brad na ko diha. Nga mga long live kaya ng Buena Vista, Inabanga, Hitapi. See you mga igsoon. Libre na sa mga brad na ko ha. Mga akro. Para sa kamayan sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Okay? Let's proceed. Praise God.
So mamalandong ta karon sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ari makita sa kuan. Actually, ang ato ang topic karon is about ako ning balikon igsoon. Kay ano man ako ning nasinati sad karon. And I know some of us mga viewers karon. Shout out brother from Japan, Zeta Lambda chapter. God bless, long live. Okay. From brother Darwin de la Peña. So shout out Brad no og sa Zeta Lambda chapter. This time he's watching from Japan. Anyway, ako rin shout out Skiptron International, Isaac Bohol Skiptron in Cebu, different countries, different chapter and different council. Shout out. Sigurado ang long live mga brad kung ato'y pataas ang Ginoo. Amen. Gilok na ilong na ko mga igsoon. Kanilaging kainit sa panahon. Okay. Again mga igsoon ang atong topic for this morning pa man ron, noon. Okay. Kay about jealousy, kung unsa ni siya ka makadaot o unsay impact aning kasina igsoon kay. Ako mo nabantayan igsoon nga kaniya tong page sa tuwa ni tanan no. Kaning page na to igsoon mabungahong Kristohanon. Daghan kayog mga ning bash na to no. Ning ingon ako usa ka lagad sa Ginoo nga gibas kanila pastor, gisaway kanila di sila malipayon bisag daghag mga katawhan, mga kalag, mga kriminal induol sa tiilan sa Ginoo nga ikaw gigamit ra pud ka sa Ginoo. Di sila malipayon kay ang tinuod pastor nana sila'y kasina. Nasuya ra daw na. So speaking of kasina, naapoy nga na nga nahitabo sa Bible. Kaning kasina igsuon, ako na ning gibalik-balik, wa ni giila. Kay bisan imong igsuon pa na igsuon, what I mean is biological brothers and sisters nimo. Once na nay kasina, di gyud na proud nimo. Once na nay kasina igsuon, di na malipay sa imong kalampusan, di malipay sa imong success, sa imong victory, sa imong kadaugan, dili na mo celebrate together with you. Kundili, birahon hinon kanila paubos. Ana ng kasina, ingana ka tawag na ka grabe ka makadaot ning kasina. So ato nang isgutan karon igsoon. Okay? So na po ning message lang. Awa de, hindi ko katong kahoy ba. Hindi lang kay basta ako naman tong giingnan gahapon. Okay? So again, shout out 245 viewers. Tinuod gyud na pastor daghan malipay anang mga binastos nga content. Bitaw bro no? Kuyawa na sila no. Mga maghubo, kay vitamin daw sa mata, nay mga sexy kay magtuwad-tuwad. Pero pang Ginoo masuko. Ngana na lang jud ta no. Sagdi lang ilahapon na. Untay mahimuan na mga igsoon. Choice man sa nato nga malipay ta og mga binastos og laway, unya di ta malipay og pang Ginoo. Pero ibaloy ba ya igsoon no nga ang naghatag sa atong libreng gininhawa ang Ginoo. Shout out ko sa akong inahan, Jermay Baya. See you soon, mother, from Sister Ai Abueva. Baya Abueva. So ako pang pangitaon tong verse na to igsoon. Okay. Genesis chapter 4. Mao ni ang kasina igsoon. Actually, ako naman yung gi-share, pero akong balikon kay uso kay ni Ronigson, kaning kasina. Grabe sila, no? So, gusto na ko i-share kay ninyo nga, ang kasina way ayo. Ang kasina, mao ni hinungdan, nga watay kalinaw. Ang kasina, mao ni hinungdan, nga dili ta katog og street, kay natay kasina sa atong isigataw. No? Ang kasina, igsoon, ihatod ta sa kalaglagan, dili sa kadaugan. Okay? Sama sa nitabuan niyo, Genesis 4, 3. Genesis Kapitulo 4, versikulo 3. Usa ka adlaw ni ana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Again, labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa nasuko si Cain ug nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, kanong nasuko ug nagmugot ka man? Kung maayo pang imong gibuhat dawaton ko unta ang imong halad, apan kay dautan man ang sala nagatang kanimo, sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo.
Busa kinahanglan buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma, sa didto na sila sa kauman, giunay ni Cain pagpatay iyang igsoon, ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So ato nadungog igsoon ang story ni Cain ug ni Abel, no? So mao man ni ang mga unang anak ni Eva ug ni Adan, si Cain ug si Abel. Usa ka adlaw igsoon naghalad ni silang duha, no, nga mga anak ni Adan ug ni Eva, no? Si Cain ug si Abel. Unya si Cain naghalad sa Ginoo. Ako naman ning na-memorize nga kuan igsoon teksto. Si Cain naghalad sa Ginoo, si Abel pud naghalad sa Ginoo. Ang kalahian nilang duha igsoon kay si Cain naghalad nga mantinil ra. Ang para ni Cain ay importante makahalad ko sa Ginoo. Akong gi-recognize ang iyahang pagka Dios, ingon nga siya ang tinubdan. Pero iyang gihalad igsoon is mantinil ra. While si Abel, ang iyang gihalad, pinili, pinakalagmi, pinakatambok, pinakanindot igsoon. Pinakahimsog ang iyang gihalad sa Ginoo. And of course, tungod kay ang silang duha, naghalad sa Ginoo, si Lord nagtanaw silang gihalad. So, nang nakita sa Ginoo ang halad ni Cain igsoon, wa siya nalipay. Wa niya gidawat. Nakita niya sa Ginoo ang halad ni Abel, nalipay siya, nahimuot siya, nahimaya siya, ug iya kining gidawat. Ngano man, tungod kay ang gihatag ni Abel para sa Ginoo, the best, dili mantinil, dili salin-salin ra. The best para sa Ginoo iyang gi-offer. Now, ang resulta, gidawat sa Ginoo ang halad ni Abel, ug wa gidawat ang halad ni Cain. Okay? Ay, then na po'y buzzers na to. Unyara na nato ni Kono, kay murag di ay ning live ra kay ba? No? Usahay man good kay ganahan ko na nila mo reply. Magud sila kailan ako. No? Hari ko no be? Sam ni be? Wala di. Ay, ning laban din ako. Salamat mga brad. Kinga mo lang tana may nasuko ba ko aning laban ra din ako dai. Salamat mga brad, kamo na reply sa mga bashers na to diyan, no? Kay busy ko dire nya. Naluoy ba pud ko nila. No. So unta man maora po maabot sa ilang hunahuna. Okay. Balik ta igsoon, si Lord naka-receive sa ilang mga offering. And then after that, ang iyang gidawat ang kang Abel ra. Nga naman, kay ang gihalad ni Abel pinaka the best unsa to? Akong basahon ri igsoon. Nagkuha usab si Abel sa pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan. Darao, gihalad niya ang labing maayong bahin ngadto sa Ginoo. In other words, mga igsoon, si Abel naghalad og pinaka-the best, pinaka-maayo, okay? Pinaka-nindot nga bahin sa iyang abot ngadto sa Ginoo. Si Cain, mantinil ra ang kang Cain, bahala basta makahalad ko. O ang nahitabo ang resulta, gidawat sa Ginoo ang halad ni Abel, ang kang Cain wa. So nahinung ang resulta so nasuko si Cain. Nasuko og kasina maor na sila igsoon igagaw ra na, no? Ang kasina man atong topic, kasina atong gamito. Nasina si Cain. No? Iyang nakita nga no man eh. Nyawa mang gidawat sa Ginoo binuang ni. So nasuya siya kay ang halad sa iyang igsoon, sa iyang manghod, gidawat sa Ginoo. Unya ang halad niya, pareha ra man ta sila naghalad sa Ginoo. Wa man gidawat. Nasina siya, nasuko siya. No? Mao ni kabantay igsoon, no? Ang kasina igsoon laki di ka malipayon bisag igsoon nimo ang prosper. Igsuon mismo nimo ang bisag igsuon ra unya gi-bless ni Lord, gi-promote kanang ang kaning gidawat sa Ginoo igsoon, it means favor ni gi-bless unya gipaboran sa Ginoo, gi-promote sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo, gigrasyahan sa Ginoo. Mao na meaning anang gidawat sa Ginoo, kanang gipabura, no? Nalipay ang Ginoo. Maong iyang gidawat igsoon ang halad ni Abel. Kay ngano man ang gihatag man gud ni Abel igsoon the best. Amen. Dili man tinil. Murag kita bitaw, mao nang kamo igsoon, ako mong gidasig. Ihatag yun ni Lord ang the best nga pagserbisyo ninyo. Wala man kay kuan igsoon, pareha tong nay nag-testimony gahapon akong brad igsoon nga. Bag-o pa siya diri simbahan, wala pa siya trabaho. Wala jud siya ingon nga ika-offer ni Lord ba, no? Kay muhalad man kita sa Ginoo, no?
No, maikog siya kayong uban na ako na ipanghalad, no, ihatag sa Ginoo, pero wala kuno siya mahalad sa Ginoo kay wa siya trabaho, wa siya income. So iyang gihimo, iya lang gihalad ang iyang tibuok kinabuhi sa Ginoo. Nagpagamit siya sa ministry, nagpagamit siya bisan asa nga mga layo nga dapit igsuon nga para sa bulaton sa Ginoo ning adto siya. Mingtabang siya og panday sa simbahan, bisag init kayo ulan ning adto siya. So ingana bitaw, iyang gihatag ang the best nga pagserbisyo sa Ginoo. Abi yung igsuon, once ato na ihatag ang pinaka-the best sa Ginoo. Once atong ihatag ang pinaka-nindot sa Ginoo. Ang atong quality time atong ihatag ni Lord, no? Basta everything we do nga kana bitaw makapahimaya sa Ginoo, ato jud ipakita nga the best ni Lord para ninimo. Kay nahigugma ko nimo Ginoo. Once imo din ang buhaton ni igsuon, malipay ang Ginoo. I-promote ta ni Lord, i-bless ta ni Lord. Paboran ta sa Ginoo. Just like what happened to Abel. Nya, mao to nga sa dihang nahimuot ang Ginoo sa kinabuhi ni Abel, sa gibuhat ni Abel, nasina si Cain. So ang gihimo ni Cain igsuon, iyang gida didto si Abel sa usa ka dapit kay adto day kuno mag-uma daw sila, mangadto sila sa unahan pero iyang gipatay, no? So si Abel igsuon, si Cain igsuon, wala siya nagduha-duha pagpatay sa iyang kaugalingong manghod tungod sa kasina, tungod sa kasuko, no? Kasina ginano, wa siya malipay. Kay kung wa pa siya kasina atong tayma igsuon, malipayon siya sa kadaugan or kalampusan siyang manghod. Mao ni bantay igsuon. Once i-bless ka ni Lord, once i-promote ka ni Lord, once ipaangat ni Lord imong kinabuhi, once tagaan ka ni Lord og bag-ong trabaho nga dakong sweldo, once panalinginan ka ni Lord, piyalan ka ni Lord og mga material nga butang, nga mga dagkong butang, diba? Once tagaan ka ni Lord og property, piyalan ka. Basta anything nga ihatag ni Lord nga pabor, panalangin nimo. Makabantay gali ka igsoon nga ang ubang mga tao dili malipay nimo, dili makig-celebrate nimo, usara ang meaning na nasina na nimo. Daghan na karon. Amen. Daghan na karon kay mga tao karon, daghan mga tao nga selfish, no? Maniguro silang kagalingon nga sila rin malipay, no? Unya ubang tao nga mo sinso, di sila ganahan, no? Masina sila. Mo na mga daghang mga tao ron igsoon naningkamot kay resulta sa kasina. Kay magsina-sina kay gusto siya ang naangkon sa uban ang kuno niya. Pero ang tinuod kasina lang na, no? Mo na mga igsoon nga bantayanan ning kasina kay matud pa ni Solomon, the wisest king in the Bible, according to him. Ingon siya diri sa Panultihon 14:30. Ingon siya diri, ang kalinaw sa nahuna makaayo sa lawas. Next line. Apan ang kasina sama sa kanser nga muot-ot sa lawas, no? Grabe din ang kasina. Ang tao kung naay kasina igsuon way kalinaw. Ang tao nga naay kasina igsuon dili mahiluna kung i-bless ang iyang igsuon, i-bless ang iyang kaila. Ang tao nga naay kasina igsuon dili na maka-straight og tug. Kay makauna-una man na inikpadung niya piyong sa iyang mata, magunaw na siya. Ngano man tong muingon man na siya, giswertian man to si kuano nga ultimo raman na, ngano man ang naingana man na siya nga, ngano na dato man to sila si kuano nga ang kinabuhi na sa una, unsa raman taon na, oy layo raman na nako, ngano man na si kuan nga, gigamit naman na sa Ginoo nga, wa man na ka-eskwela, seminaryo, ngano man nga namay, mutuo niya, ngano man, daghang kag pangutana, kay naa kay kasina, di ka kadritso og tog. Kay ang tao nga gikasinahan nimo mao na mo gawas sa imong unahuna inig katulog nimo. Ingana ang kasina sama sa kanser, makadaot, no? Ang kasina mga igsoon dili healthy. Ngano man pastor? Brad, ngano man makaingon ka nga ang kasina dili healthy. Kay di ka mahimutang, di ka malipayon. Yang tao nga dili malipayon, di mo katawa, magsige kag mugot. Tanawa, si Cain igsoon nagmugot, nasuko. No? Ngano man tungod na igsoon kay nagmugot siya. Nasuko siya kay ngano man ang iyang halad wa gidawat sa Ginoo. Pero sala niya ngano man si Lord igsoon deserving sa pinaka-the best. Si Lord igsoon deserving sa pinaka-maayo gikan nato. Nya iya man gitagaag man tinil wa dawat tas Ginoo. Mao tong nagmugot siya, nasina siya, nasuko siya sa iyang manghod. Kay nganong iyang manghod man gidawat? No? Gidawat sa Ginoo nya kuwawa pantay lang ni. Mao na mga igsoon nga nasa kasina og ang impact laki. Ang kasina igsoon, wa na siya moila sa iyang igsoon, nga iyang manghod, iyang gipatay. In other words, kung arita sa tuwang kinabuhi karon, kung natay mga higala dool sa dughan, igsoon man nato, igsoon man nato in, what I mean is biological, gid ba? Brothers and sisters.
Once na sila kasina, dili na mo ila sa tong kasuod. Dili na mo ila kung bloodline patay igsoon. Birahon gyud na paubos sama ni Cain. Gipatay pagali niya, no? Patyo nila nga tong ugma, no? Patyo nila tong dungog pinagis pagdaot, no? Patyo nila tong dungog daoton ta siraan tag maayo igsoon. Ngano man kay di sila malipayon nga natas taas sila nas ubos tungod sa kasina. Kay kung ang tao walay kasina, of course malipayon na sila sa success sa uban. No, makig-celebrate sila sa kadaugan, kalampusan sa uban nga gipaangat sa Ginoo. Kay ngano man wala man sila kasina. Amen. Pero ang tao nga nay kasina, ang kadaugan nimo kagulanan nila. Ang kadaugan nimo kapildihan nila, ang kalipay nimo kagulanan nila. Mao nay resulta kung nay kasina. Ug gagin ako mong balikan igsoon matud pa ni Solomon, ang kasina sama sa kanser nga muot-ot sa lawas. Mahimo tang masakiton kung natay kasina, di ka katugayo. Giunsa man tong nila nga ngato man. Ngano man ni nasina? Nganong nakapalit man sila sakyanan? Unsa ra man sila ka pobre ana nila? No? Ngano man ni ngano daghang ngano puro ngano imong sige kag question why because you have jealousy in your heart. Di ka may luna. Amen. Ug delikado ning nakay kasina kay bisag unsa lay mo gawa sa imong baba. Walay maayo in the first place tungod kay kasina na daan. Ang kasina negatibo na siya nga pagbati. Ang kasina naa na sa imong dughan ug ang kasina igsuon dili na siya maghatag og positibo nga sinultian. Once ang tao na kasina, nya makita siya tao nga niangat ang kinabuhi. Dili na moingon og mga maayo kung dili kuan man na kay maro man na. Sip man na, di ba? Kabantay mo di malipayon nga naman in the first place. Dautan na daan. Ang nasa dughan, dautan na daan, kasina. So, normally, once daot ang atong kasing-kasing, daot sad ang mugawas tong baba. Tungod sa kasina, ang resulta, igsoon mo ingo na, bisag makita siya na yung mga tao nga ning angat, bisag igsuon niya, o igsuon pagtuhigala, tungod man na kay sip-sip, maro-maro man na. Mao man na kay, maayo man na mubulatik, no? Sip-sip man na siya, dool man na siya ni Mayor, dool man na siya sa hippie, dool man na siya, pero nagot, no? Mao man na, no? Ang tinuod na sina lang sila, kay di sila kadawat sa ato ang kalampusan o kadaugan. Pareha karon igsoon. So akong igsoon ako nga lalaki, biological brothers din ako. Ingon siya. Choy, akong gistok ng mga nagsigig pang bas nimo. Naiuban akong gistok, Kristohanon ra. Sagdi lang na, Choy, kay nasuya ra na nimo, no? Kristohanon ra daw. Dili ikalipay nga nadaydagang mga kriminal nga nabag-o kay usa ko sa gigamit sa Ginoo, himaya sa Ginoo antan wala ko ang gipasigarbo. Kung naman ko ikapanghambog igsoon si Kristo nga may nagbag-o nako ug may naggamit nako nga mugiya ning mga adik-adik kriminal, drug pusher ngadto sa ilan sa Ginoo. Ako kay kung ako na di ko magamit oy. Di ba unsaon man ako sila pagdaa nga mga tiga man na, no? Ang uban mo ingon nga hinambog ana pangwarta no. No, dili hinambog og pangwarta kay ngano man. Once nag-alagad ka sa Ginoo, once magpagamit ka sa Ginoo, ang imong kasing-kasing puno sa garbo, di gyapon ka epektibo. Kung ang imong tumong hinambog ra, di ka epektibo kay di mo gamit ang Ginoo og mga hambogiro, og mga garbuso or mga kwarta ang motibo, dili ta epektibo na. Aside from that, kanang mga kriminal nga ako ang giministeryuhan karon igsoon. Kanang mga adik-adik, mga drug pusher, ang uban hitman pa. Mga di basta-basta na tiga na. Dili na basta-basta ni mo ulu-uluhan lamang. No. Kung wala ang dihog sa Ginoo mag-uban, kung wala ang gahom sa Ginoo, kung dili mo uban ang Ginoo nya magwali-wali ta ng mga kriminal, di ta tuuhan. Katawuan ta ibas tag maayo. Pero igsoon ngano man nga mutuo man sila himaya sa Ginoo lang. Tungod kay giubanan sad ko sa Ginoo, akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. No? Mao na sa igsoon, no? Pero ang katong uban, di gyapon malipayon kay kasina. Si Cain dili malipayon sa naitabo ni Abel. Igsuon pagali niya. Di siya malipayon igsuon ngano man. Namo si kasina. Di siya kadawat ha, gidawat nimo ni. Kaning akong manghod. Nya ning halad ko nimo ginawa nimo dawata, unfair ka. Mao tong iyang gipatay yang manghod. Lesson. Mao di bantay igsoon manghod. Igsuon. Duol sa dughan. Bloodline. Posible din na may tabo igsoon bisan pinakaduol nimo. Once naa na siya kasina nimo, birahon jud kaniya paubos. Take note. Kung nakaya og patay ni Cain si Abel nga iyang manghod mismo,
duol kayo sa dughan niya. Igsuon gud. Mao ni timan ni igsuon nga ayaw ka surprise. Bisan day igsuon nimo, bisag pinakaduol sa dughan nimo, pinakasuod nimong higala. Kung naanay kasina nimo, unayon ka na, hudas na, tungod sa kasina. Mahimo na siyang hudas nimo kung masina siya. Birahon ka paubos, dauton ka. Di man ka patyon physically, pero patyon ang imong maayong dungog, pinaagi sa paghugaw-hugaw sa imong dungog. Himo-himuan kag isyo nga bakak, butbot, way kapasikaran, way kamatuoran, way ebidensya. Gamagamaan kag isyo nga mauni. Nya maayog imong bulatik hantod matinga ka, masuko na lang imong silingan ngano man. Tungod na namugna niya tungod sa kasina. Kay ang kasina walay giila. Igsuon pa mo, higala pa mo nga suod kay best friend, close friend. Samot na nga dili kay suod nimo. Basta ang kasina igsoon timan ini. Way giila. Ang kasina andam siya muguba sa kinabuhi sa laing tao. Sama sa netabo ni Cain sa iyang manghod. Amen. Igsoon timan-an nato ni ang kasina dili na espiritu sa Ginoo. Amen. Ang kasina dili iya sa Ginoo. Inong kibaw mga pastor? Ang kasina si Lucifer na mismo. Tanawa tagaan mo. Aritas Old Testament si Lucifer dis nagsugod. Si Lucifer na sina. Kay ngano man ang pwesto sa Dios taas pa niya. Si Lucifer na sina kay nganong naman kusubo sa bata-bata naman ko aning Ginoo nila gingon dire. Si Lucifer nagplano nga maggama og iyang trono nga iyang apsan ang Ginoo. Yang Ginoo nakabantay man siyang kasing-kasing, gihagbong siya og nahimong demonyo. May hinungdan nga nanintal na nato. In other words, originally ang kasina gikan sa panuway si Lucifer na mismo. Mao na igsuon nga likaya nato na. Amen. Kinahanglan in everything we have or we had, kontento ta sa tanan nga gipiyal sa Ginoo unya. Dapat ipalabi nato ang gugma kay diha sa gugma walay kasina, no? Once na atay gugma igsuon, napuno ta sa gugma igsuon, kamao ta mo celebrate sa kalipay, kalipay promotion sa uban, gibless sila sa Ginoo na sila bagong sakyanan. Adto ta dito mo apel gyapon ta sa blessing o blessingan, adto ta mo apel ta, no? Malipayon ta sa kalipay sa uban. Kay wa may kasina nga atong dughan. Pero kung nakay kasina, mao ni ang ingon igsoon timan ini. Ang tao nga naay kasina, ang kalipay nimo kagul-ana nila. Yeah. Ang kalampusan nimo kapildihan nila. Di ba? Mao na sila igsoon. Mao na igsoon ang dili maayo nga resulta sa kasina. Pero kung wa kay kasina, wa kay libog no? Ngano man, bisag kinsa pa na diyang ning lampos, ning celebrate ka. Amen. Kay ngano man, kontento ka og puno ka sa gugma sa Ginoo. Ug ato lang ning timan-an igsoon ang kadelikado sa kasina. Ingon si Solomon, mura daw ni siya kanser nga muot-ot sa ato ang kabukugan or kalawasan igsoon, no? Murag kanser. Kay bao na ba tarang kanser igsoon? Sa mga sakit karon, delikado ning kanser, mupatay ni. No. So bati ning kasina igsoon. Mao na ang alikaya na to, no. Og ang the best antidote aning mawa ning kasina is kontento ta. Sa tanan nga naa nato igsoon, gipiyal sa Ginoo, kamao ta magmapasalamaton ta sa gamay or dagko. Tanan nga maabot nato igsoon, kamao ta mo pasalamat sa Ginoo. Dili na ta mangita nga Lord, ngano man Ganun sila, wa nang alagad ni mo, tanawa dato. Nga no man kami, di ba? Ayo. In everything, give thanks to the Lord. Amen? Mao na yung mga way kasina, mao na yung mga kontento. Sagdi lang ko, digsonog sila pa na nga, pero usa ka adlaw, makita ni Lord nga angayan, kakapiyalan, ka-ibless, mansatas Ginoo. Amen? Delikado ang kasina. Ang kasina, likaya nato na. Kay iya na sayawa, dili na iya sa Ginoo. Amen? Makadaot na to. And then, aside from that, ang kasina, kuan siya, kanang mo hinungdan nga, wala tay kalinaw. Kabantay mo, ay kalinaw. No, nay bagong sakyanan, imong silingan, bagong cellphone, iPhone, daghan kayo. O unsa may mga nindot nga pangitabo sa imong silingan, di ka malipay, wa kay kalinaw, nganong nainganap na sila niya ako, ano bitaw. Once na kay kasina, hilig kag comparison. Imong i-compare, imong
imong status sa imong kinabuhi karon og sa uban. Imong i-compare ang imong sitwasyon kaysa uban. No? Ana na siya mga igsoon nga dili maayo ang kasina. Likaya na tong kasina iwakli buhian na to na igsoon. Magkinabuhi ta nga puno sa gugma kay diha sa gugma walay kasina. Amen. And diha sa gugma natay kalinaw. Then kontento ta in everything we have unsa may ihatag ni Lord. Unsa ra may naa nato dapat mapasalamaton ta sa Ginoo. Amen. Ingana ang atong mindset, ingana ang atong lifestyle, walay kasina. Ingana atong lifestyle, walay lugar ang kasina sa tong kasing-kasing. Kay puno man ta, nag-awas man sa tong kasing-kasing ang gugma sa Ginoo. Amen? Take note, ang kasina way giila. Bisan igsuon pa na nimo. Bisan duol sa imong dughan, kaya kabirahon pa ubos kay nasina nimo. Di sila malipay sa imong kalampusan, pero sagdi lang igsoon, ato lang silang iampo, nga i-bless pud sila ni Lord para dili na sila masina. Hanggang masinati na to masinati po nila. Amen? So, usa ka pagpahinumdom nato nining kabuntagon, mensahe sa Ginoo igsoon, no? Magpuyo ta nga puno sa gugma, kontento kanunay sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Kay wala jud lugar di ang kasina. Ang tao nga walay kasina makatug nag-straight na ay kalinaw kinabuhi. Malipayon sa tanang panahon. Kay wa may kasina. Amen. Tanan nga may tabo niya dawat man niya kay kontento siya. Amen. So ingana kanindot kapispol sa kinabuhi nga walay kasina. Pero kung nakay kasina, di ka may luna, no? Wa gyud, no? Di ka malipayon. Full of comparison. Compare mo ngano man ngani. Ako mas bright pa kunya ako ngani, no? No. Kinahanglan makontento ta sa tanang pangitabo sa tong kinabuhi. Unsay gipiyal ni Lord, pasalamati siya. Amen. And then dapat ka mauta malipay sa kalipay sa uban. Sa kalampusan sa uban, kinahanglan malipay ta. Maunay kinabuhi nga nindot kayo. Asa na dapita ya taas sa ana oy. Chat man ako manghod. Balikan natin kaging, okay? No? Again, ingon si Solomon, kung ikaw to balik before na to ni end, ang kasina sama sa kanser nga muot-ot sa lawas. As we all know, igsoon, cancer, makapatay. So, ang kasina, makapatay sa atong relasyon sa Ginoo na. Ang kasina, makapatay sa atong maayong dungog. Unya, ang kasina, makaguba sa tuang maayong pamuot. No? Cancer good. No? Maot og resulta. No? Og para nako ang kasina, choice na to na. Pwede man ta masina, pwede po ta malipay. The choice is ours. Si Cain, pwede man malipay sa nitabo sa iyang Abel. Sa imangod nga si Abel. Pero mas gipili niya nga maglagot masina. Kaya was siya kadawat. Nga siya magulang. Pero iyang anak, iyang manghod gipromote. Di siya kagwanta nga ako manghod raman na, ultimo raman na. Gipromote sa Ginoo, gidawat ang iyang halad. Ako binuang ni, patyon ko ni, kabantay mo. Di siya kagwanta. Di siya kabarog. Amen? So nga na igso, no? Bati, way kalinaw, unya, kana bitawng makadaot sa atong kinabuhi. Kay sama man siya sa kanser, nga muot-ot sa lawas. Di ka malipayon, dili, ang kasina, unhealthy siya. Dili siya, kuan igsoon, maayo sa atong panglawas. Magkonsumisyon ta. Di ka may luna. Apan, kung kontento ta, o puno sa gugma. Nay kalinaw atong pamuyo kanunay atong kinabuhi puno sa kalinaw, puno sa kalipay. Amen. Nya matog ka, straight imong tog, no? Lindot kayo, no? Magsigira kag katawa. Yang kanira bang magsigig katawa, malipayon ta kay makaayo sa lawas, tambal ko nun eh. Yang kasina, murag kanser, bale. No? Maghatag na tog sakit. Amen. So praise God, gipainumduman ta sa Ginoo igsoon nga. Dili gid ta angay magbutang og kasina sa atong kasing-kasing. Kung unsa man ato ang naabot, kontento ta. Dili na to i-compare tong kaugalingon sa uban. Nganong sila taas, ako na sa ubos. Nganong sila naingana man kami di. No, ayaw lang. Tanang panghitabo sa atong kinabuhi. Nay katuyuan ang Ginoo. Siguro ubos pa kakaron, pero pasalamati ang Ginoo usa ka adlaw imuha na pod. Amen. Ingana ra na.
So mao na ang pulong sa Ginoo. So let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa imong mensahe. Salamat sa imong kaayo Ginoo. Lord, I pray right now to all of the viewers nga aduna jud mi kasing-kasing kanunay nga kontento puno sa gugma. Kay diya sa gugma og sa kakontento walay lugar ang kasina. Tabangi mi Ginoo nga kamao mi mo celebrate sa kadaugan kalampusan sa uban nga dili mi masina. Kay matud pa si mong alagad ni si Solomon Ginoo. Ang kasina sama sa kanser muot-ot ni sa lawas way ayo way lami. So Lord, tabangi mi nga magpuyo mi nining ngit-ngit nga kalibutan puno sa gugma nimo. Nga sa tanan nga naa na mo Lord God, everything that we have right now, that we had, kontento mi, malipayon mi og bisan ginagmayra ang maangko na mo, kamao mi mo pasalamat nimo Ginoo kanunay. Dalaygon ka sa walay katapusan. And I pray right now Lord God, if ever na viewers karon who are watching this time nga gilibutan sila og tawo nga masinahon. Gilibutan sila og mga suyaon. Lord, protektahi sila. Og i-bless ang ilahang mga nagpalibot nila nga nasina nila Ginoo aron makasinati pud sila panalangin para dili na sila masina. Lord, again panalipdi sila ang katong mga anak nimo karon nga imong gi-promote apan gilibutan og mga masinahon, i-bless sila. And I pray for your divine protection, favor, Ginoo. More favor pagid Lord God. And I pray nga ma-realize unta sa mga nasina nila nga na-bless sila na promote tungod na nimo kay naay Ginoo kay duol sila nimo maong imo silang gipanalanginan Ginoo. In Jesus name. Lord, I pray nga kanimong mensahe mao ni hinungdan nga we seek your presence every day. Nga ang imong gugma may amo ang pangitaon panganduyon kanunay kay diya sa gugma na ay makontento mi o walay kasina. And I pray Lord nga ang matag viewers karon Ginoo kanunay ming mapasalamaton nami grateful heart bisan sa gamay lang nga naa namo Ginoo malipay nami tungod nimo kay ikaw ang Dios nga tinubdan namo Ginoo sa tanang butang. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kakontentuhan, nga kontento mi sa tanan nga naa namo Ginoo, nga imong gipiyal namo Ginoo. Kay maabot ang panahon kung kapiyalan na pud mi og dagko ko, imo ra man sad ming piyalan Lord God as long as mahimo na sad ming kasaligan. So Lord, salamat sa imong mensahe. Panalangini ang tanang mga viewers karon kutob sa makadungog, makakitaan ni Ginoo, i-bless sila. Unsa man ilang need karon Ginoo, unsa man ilang panginahanglan, unsa man ilang struggle, ilang problema, unsa man ilang giatubang karon nga mga bugat Ginoo, tabangi sila. Solbara, solusyon ni Ginoo. Ug ang uban karon Ginoo nga nagtan-aw wala na sila paagi na hurot na, Lord, you're gonna make a way. Di ka mahutdan og pamaagi Ginoo para ang problema sa imong mga kanakan masulbad. Tabangi sila Ginoo. I pray Lord God nga sa area, sa dapit silang kinabuhi karon nga nakinahanglan sila sa milagro nimo Ginoo, mulihok ka nang dapita in Jesus mighty name. Imong ipatagamtam, ipasinati kanila ang kaybulungang butang Ginoo. Ipasinati Ginoo ang milagro Ginoo. Nga diha kanimo walay imposible na ipaglaom bisan ang sitwasyon way paglaom Ginoo. I pray Lord God nga ikaw Ginoo mamuhat gyud. Mulihok ka, imong ituhiod, imong gamhanan milagroso balaang kamot sa dapit sa ilang kinabuhi nga needs nila kaayo ang imong tabang sa pangalan ni Jesus. Lord, dalaygon ka, salamat kayo. Dalaygon ka sa walay katapusan, sunining takna, Lord, among gi-claim ang victory. Kadaugan, panalangin, pabor, kaluwasan, kagawasan, gikan sa makadaot nga bisyo, kalinaw, kalipay, panalangin, grasya, pabor, proteksyon, maing panglawas, gikan kanimo. Kayuhan sa balatian, physical and emotional. Ang kuno namo ni, dawato namo ni, uban sa dakong pagtuo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo ug gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga maoy among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong adlaw mga igsoon. Praise God. That's all for this morning. See you later mga igsoon, and dali na kay muduol na po ning anak na wala ba muduol yun ning anak. Okay ba Nieves?
Okay, so that's all for this morning. Thank you mga viewers, followers, subscribers, star senders, tanan-tanan. And before na ko ni-end, anyway, akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Before na ko ni-end, I want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Okay? Nya, akong pagampo igsoon nga today is gonna be a blessed day for us, fruitful day. Tanang buhat sa tong kamot, atong mga lakang, panalanginan, paboran, i-bless sa Ginoo. Ampog amping ta kanunay mga higala, mga igsoon, no? Unya, kita na punta sa sunod higayon. Medyo busy mirong adlaw pero mudalikyat ko makalugar ko tugot sa Ginoo. Unya, madto ko sa prisuhan karong tagtaod after ani. See you again next time igsoon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. To God be all the glory. God bless everyone.